Mao ni mga katrapo, gihimo na akong random ang mga video sa akong amahan atong buhi pa siya nga malipayon pa kauban niyang apo nga ni saya mga katrapo no kay akong papa ni paano naman gyud. So kini siya nga video mga katrapo ang purpose ani ako siyang gihimong souvenir na lang atong nanakana siya nga time na naman na siya sakit ana gikan siya sa hospital. So wala naman gyud mi mahimo mga katrapo bisan gibuhat na mo ang tanan para lang gyud nga makasurvive siya pero inani man gyud siguro ang kinabuhi sa katao kaya atong kinabuhi hinulman lang man. So kini siya nga video mga katrapo no kanang I know nga late man gyud kaayo sa pag-upload ani gumi ka nangita pa ko atong mga video pagid niya di na atong baskog pa siya hantod nagluya siya nga naa na siya ay balatian mga katrapo. So again mapasalamatan kay ko sa ako ang amahan nga sa iyang pag-amo man namo labi na sa akong mga igsoon og sa ako sa akong manghod din atong baskog pa siya bisan tuod og maldituhon siya isog siya sa amoa sa pagpitol namo pan-bless gihapon kaayo mi kay siya among nahimong amahan no wala mi dinhi karon sa ibabaw sa kalibutan nun kung wala ang among amahan. So mo na mga katrapo nagpasalamat kay kog dako kay nakaamo man ko sa akong papa bisag sa mubo nga higayon og diin naa siya sakit nga naa usab ang iyang anak nga nagapaluyo sa iha. So mo na mga katrapo, taliwala man sa akong kakapoy mga katrapo kay nag-eskwela palagi ang bayot no. So gikan sa eskwelahan, akong tabangan ako ang mama kay idara na siya. So dili sab niya kaya nga mag-aswat sa akong papa gumikan kay bugat man. So pila ra gyud kusog sa ako ang mama mga katrapo. So ana nga part mga katrapo kanako ang papa dinha kay mo ring grabe na gid siya. Nananghid na siya sa ako as ako ang mama mga katrapo nga mulakaw siya. So again, I hope kani nga video mga katrapo nga dili mawa. So mao ni siya gihimuan ako siya og video no ang mga kani siya nga mga video mga katrapo ako rin kini siya gina-upload sa ako ang account although sa Pikas account pa nako. Ako na siya gina-upload pero atong paggawa sa akong papa na-realize na ako nga sumpay-sumpay nako tanan ang katong video og diin buhi pa siya nga akong ginalihok sa ako pagbantay niya mga katrapo ron sa ingon nga dili nako siya makalimtan mga katrapo. I know nga late kaayo nako na siya ma-upload gumi ka nangita palagi sa mga kauban. So kana siya mga katrapo diha ra taman ay kinabuhi ani nga part mga katrapo no bisag sakit man pero kinahanglan ra gyud pong dawaton. So naapog kay mga relatives nga ingon nga dili pwede nga unayon ako og decor ang ihang haya pero wala na gid ako siya natuman gumikan luoy pod nga ihaya siya nga wala gyud pintaon pwede ko ang iyahang sa patawag ani iyang gihayaan. So mao ta mga katrapo ako ra gihapon jud mga katrapo pasalamat usab kun anti kasing kay gihintabang siya ingon man usab ni sa patahong kauban no si Manang Bata dayon sa Antibiday then pagkahuman basta sa kadili na nako maisa-isa salamat kaayo sa nitabang sa ako sa dingdoy sa among kasubo. So salamat pud kay sa mga silingan nga aniya usab sa mga sponsor sa sa sponsor sa pagkaon mga katrapo sa inyong gihatag sa amo dahan kay salamat sa snacks labi ni gyud ni Manang Bernie salamat kaayo sa iyahang gi dalit namo no ang sliced bread og ang sisto. Okay nga man usab di ay sa naghatag sa puto kay Uncle Anoy salamat kay sa iyang anak ug sa uban-uban. Usab magpasalamat usab ko sa ni serbisyo o pakaji sa ako ang papa sa matag gabi sa mga ning vigil. Okay nga man usab sa ning serbisyo sa ako ang papa sa ning serbisyo sa ilahang kanta ang taga Sambuang. So kani nga part makatrapo lubong na gid sa ako ang papa no. Last part na ginamo ning adlaw nga makita ang amo ang amahan nga bisag wala na kinabuhi. So salamat kay sa mga ningkuyog namo bisan layo kaayo ang gilubngan apan pasalamat gyapon ko kay naa mo ning uban mo sa amo
no. Then kani siya nga part mga katrapo kay wala man lagi MC, so ako lang jud gihapon ang ning istorya ana kay wala man po yung istorya din as tubangan, wala pa kahibaw gid pud siguro og unsa or dili lang bagid kay naguol. So mao ni bisag sakit sa akong part mga katrapo, ning istorya na lang giputang ko sa atubangan kung unsa man at nagipang-ingon sa akong papa sa buhi pa. Maskin tuod sa mubo nga higayon mga katrapo, no, wala man ako siya may memorize ang tanan kung sa mga panghitabo sa matag adlaw o oras o minuto mga katrapo, but at least paningkamutan ako mga katrapo nga nakabarog ko anay nga atubangan mga katrapo. So ang original ani nga video mga katrapo nga wala na ako gitangtangan o kuan, dili kay maklara kung tingog gumikan kay maghilak lagi kay sakit sa akong part nga ako ang papa nawa na, no. Bisan tuod nawa na ako ang papa mga katrapo, dili gyapon mawa sa akong panumduman until karon makahinumdum gyapon ko sa iya nga murag buhi lang gyapon siya. No, grabe na akong pasalamat sa akong papa mga katrapo kay siya ang munahimo papa kay kung wala siya wala usab mi, no. Dayon magpasalamat lang gyapon ko sa labang makagagahom mga katrapo, bisan man sa mga kasub-an namo, at least akong papa dili na pod siya mag-antos sa iyang balatian, makapahaway na siya. Dayon no mga katrapo, ug asa man karon ako ang papa manghinaot ko nga magmalipayon usab siya kauban iyang mga igsuon nga ni panaw ug iyang ginikanan og uban pa. So mao na mga katrapo, balik ko nako, daghan kay salamat sa inyong pagduyog namo mga kasilinganan, sa Namijil, sa mga nihatag sa mga sponsor, sa mga nihatag og photo, snacks, sa mga ning serbisyo at ang taga Sambuang. Appreciate kay nako ang inyong pagserbisyo sa akong papa. Sa mga mananabtan usab sa matag gabi, so salamat usab kaayo sa inyong pagserbisyo ug sa Alliance. Kay akong papa Alliance man jud ni siya, no, pero salamat pod kaayo sa mga Alliance, taga Alliance Church. Salamat kaayo sa inyong pagserbisyo sa ako ang papa. Malipayon kaayo siya nga naserbisyohan usab sa iyahang tinuohan nga sekto. So again, magpasalamat kay kog dako sa tanang ning dalit sa ilahang pagbati sa akong amahan. O balikon usab, salamat pud usab dai kaayo kay Angie sa iyahang pagtabang sa akong papa og diin atong na-admit pa ni siya na pag hospital. So salamat kaayo nimo ma sa imong pagduyog nako, pag-uban nako sa pagbantay sa akong amahan time nga na-admit siya. Og salamat usab kaayo sa anak ni Ate Mamay Dumon sa iyang pagbasa sa maong ebanghelyo, dahil kayong salamat. Og sa uban pang mga kauban niya, ilabi na gid sa choir nga si Ate Angging, salamat kaayo sa imong pag serbisyo sa akong papate ug ingon usab. Salamat kaayo ni Ate Tacy usab, no. Then salamat kaayo ni pagtawag aning alk nga si Ferrer apelido, pero wala lang ko nakahibaw sa ngalan ani. So thank you kaayo, God bless kaayo sa imong pagserbisyo ug pagkuyog sa mga ngadto sa lingi. Ferrer, ang ako na ni apelido is Ferrer man ni siya, no. So salamat, pero ang asawa ni si Ma'am Gladys, no. Salamat kaayo og imo sab ni Ate Tacy. Og din sa Ate Tacy wala kauban siya sa lingi kay namatay pod usab ang iyang pag-umangkon nga si Amit, no. Wala ako kahibalo kung tig-unsa niya, pero I heard nga sa Ate Amit dili layo usab sa iyaha. So nakasabot jud kay ko og salamat kay Auntie Ansing sa iyang sa ilang pagserbisyo sa akong papa, no, sa pagpanabat. So anang apart makatrapo pa human na gyud ang misa sa simbahan. So time na para aswaton ako ang papapagawa sa simbahan aron ihatod na sa iyang lubnganan. So nadesisyonan usab sa ako ang mama mga katrapo nga ang papa dito ra gyud ilubong dapit sa among balay, no, kay para inigduaw niya dito sa lingi. So makita ra niya pod ako ang papa nga tuara pod sa tapad gilubong. So again, daghan kaayong salamat sa inyong pag-uban namo sa paghatod sa ako ang amahan ngadto sa lingi, bisan tuod nga grabe kaayo ka init. So mapasalamatan kay ko kay kung wala mo dili usab na makaya ang tanan. So sa mga kamiyembro ni Mama di ay, no, ilabi na gyud sa mga miyembro usab sa purok sa ilaha sa kasakit. Wala ko nakahibalo kung unsay term ana, no, kasakit ba na siya or unsay tawag anang usapit tawag aning kuan, no. Basta salamat kaayo sa mga
Kay og sa kasal pa ni siya, gala man ni siya, kanina ka blue og uniform. So salamat kaayo no sa kasakit member ilabi ni goods ni Papatiti nga maoy nagpaluyo usab din sa IPs usab. Salamat kaayo sa inyohang pag hatag usab sa gamay kantidad sa inyong kapunungan. Dan salamat kaayo kay Papatiti kay siya usab ang nanguna niini para mahanay ang tanan iyang mga tinawo. So daghan kayong salamat sa tanan-tanan ilabi na gyud anti kasing kay naa usab siya yung uban usab siya sa akong kasubo sa tanan-tananot. Salamat kaayo sa inyong tanan sa pag-uban niyo sa mama ni Shaira. Salamat usab kaayo. Daghan kaayong salamat. So ano nga part mga katrapo last na namo makita si Papa nga naano siya sa lungon para ibutang na siya sa iyahang lubnganan. So, mauna siya mga katrapo. Wala ko naka-video ani kay mao ta mga katrapo. Dahil kay salamat. Bisan tuon nga sakit para sa amo pa nga wala na ka. Pero wala man gyapon may mahimo og dili dawaton na lang. Salamat kaayo.